Maganda ba? Dugtungan namin yung mga salita na dapat dugtungan. Ako na. B. Bilat. Binata. Bilanggo. Bisaya. Di ba? Bingo. Before. Ay, B magyapon. Believe. Okay, ikatag. Langit. Lupa. Lakok. Lalala. Lala. Lagubs. Lampas. Lalaki. Laki. Ako. Size mo na laki. Lucky. Lucky. Bugo ka? Bugo ka lang? Lawas. Laway. Lagan. Larangan. Darangan. Malalang. Kinsa. Ako yung larangan. Bagatay ka ng larangan. Land. Ikaw. Dansagan. Lansa. Lansa ko lang. Tita. Lansa. Si Lansa dong. Lansa na ko sa isda. Ang lansa. Malansa. Lang ko na shortcut lansa. Ibo dito bi. Ang lansa mo. Kita lang. Kupan mo eh. Lambot. Malambot. Lambot naman. Okay. Laki. Mana lagi. Mala, ikaw rapod yata. Bo. Puto. Bugo. Bulante. Volcano. Vulkan. Volcano mo na Vulkan, magbuka. Volcano mo ni mo. Ako vulkan man. Baso. Yara. Medyo may nasakit eh. Sakit na isip mo. Isip mo. Ano, bibo? Oo. Bunatan. Bunatan. Bulaga. Bulgar. Bongga. Buag. Buwisit. Buwesit. Ano? Magbuot ka na buwisit. Bukante. Mana na bukante? Wala pa, uy. Volcano to mo. Bulate. Baka sa bulate. Oh, worm. Bubong. Bongbong. Ang ganahin bitang do. Bubong mo yung mabungbong ako. Tagalog ko binasaya niya. Bunso. Bunbun. Bunbun. Nari bunbun dad. Sige, bunbun. Nari bunbun eh. I-search pa lang mo bunbun. Wala kasi pulapay pag Bun eh. Bingo. Ay, si Dulit yata yung makita pa. Ibo na bo. Bobong. Mana na? Muna. Pas? Di ka da. Pas maga. Ibu semangdan. Ako rin pa. Kaya lang kang alain ako. Ikaw na.